to temporary nga subject po ni sa tanang klaseng sakit, aksidente, trahedya, unsa klaseng krisis, kitang tanan mo sinati tanyana. Una nga ang kinabuhi nato temporaryo ra kayo, dili ka pangantihan tungod sa sala miabot ang kamatayon. Roma 5:12. Tungod sa unang ginikanan nato nga nakasala, tungod sa sala ang sala nagdalag kamatayon, ug ang kamatayon mikuyanap sa tibuok kalibutan tungod kay ang tanan nakasalaman. Sato pa wala na tay mahimo kitang tanan kandidatos kamatayon. Amen. Unsa hinungdan tungod sa sala. Wala na tay mahimo. Ang good news karon, see with me, good news. Good news. Ang good news karon kay dunay nagbayad sa sala nato. Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing dayon pinagi kang Kristo. Gusto ba ta makabatog kinabuhing dayon? Amen. Si Kristo ang imong gikinahanglan. Kay si Kristo ra ang pwedeng mamatay para sa imong sala. Di ta pwedeng magpakahiro. Kay unang-una, di ta pwedeng madawat. Kay makasasala tang tanan. Sa balaod kaniadto, ang pagpapasasala, gikinahanglan maghalad sila blameless ang mga karnero, toro, or baka. Aron ang dugo mo'y mo hatag og atonement pagpapasasala. Apan dili na kato supisente. Apan dili na tuigo. Ang dugo na ni Kristo mo'y nagpapas nato. Amen? Si Kristo na di mismong namatay. Dili na karnero, dili na turong baka. Si Kristo na yun. Ganuman, kay si Kristo ang kanindot kay ang iyang kamatayon, naghatag kinabuhi tungod kay nabanhaw man siya, human siya namatay. Amen? Pwede ba natin palagpakan si Kristo? So, kinsa si Kristo, mao'y imong kinabuhi dapat. Si Kristo dapat ang atong kinabuhi. So, unsaon nga maandam ta, aron makabaton ta sa mong saad sa Dios, gantihan ta kinabuhing dayon. Mao ni akong pagkasig ni Moison. Mintras batanon pa ka, mintras himsog pa ka, mintras makahimo pa ka, karon ang panahon na si Kristo mao'y imong kinabuhi. Ambot pasabot niya ng imong kinabuhi, mahalad ni Kristo, matugyan ni Kristo. Ilha si Kristo na siya'y nagbayad nimo. Amen. Muna nga mingon si Pablo, I have been crucified with Christ. Gilangsang na ko apil ni Kristo. Dili na akong nabuhi, si Kristo na yung nabuhi na ko. So kung ikaw nangandoy o kinabuhing dayon, kay mga matay manggitang tanan, ang pinaka-perfect na insurance nimo karon, dili lang St. Peter, o dili lang any kind of insurance na gi-offer sa kalibutan. Ang perfect na insurance karon nga angay nimong mabatulan, si Kristo Jesus imong tuan, imong dawaton, alagaron nimo, maginulsol ka sa imong kapakyasan. Si Kristo dawata ipahari sa imong kinabuhi, kay kung moabot ang kamatayon, sigurado nga ang kinabuhi dayon imong madawat. Amen. Amen. Kay si Kristo man ang kinabuhi dayon. Si Kristo mingon nga ako ang dalan kinabuhi kang kamaturan. Way makatusamahan gawas nga ni kanako. Amen. Kinsa si Kristo? Siya ang kinabuhi aron makaadto tas amahan. Unsaon nga malangit ta? Unsaon nga makaadto tag langit? Si Kristo ang dalan. Amen. Amen. Si Kristo, dili lang ang simbahan, dili lang reliyon, dili lang ang kapulungan, dili lang ang any names of denomination, but Christ Himself. He alone is the only way, the truth, and the life. Amen. No man cometh unto thy Father except by Christ alone. Amen. Si Kristo lang ang issue karon. Kaya kung wa si Kristo sa itong kinabuhi, pinagkapiligro. Kung sa ito'y unang judgment, hukman ta, aron gantihan ta. Aron tagaan tag kinabuhi wala katapusan. Ikaduha nga hukom, hukman tang tanan. Tungod kay of course, nakita man sa Dios ang atong kinabuhi kung naaba ni Kristo. Hukman ta sa panahon nga motubang ta, kay kung walay Kristo imong kinabuhi, maura na pinaka-peligro, pinaka-delikados kinabuhi sa tao. Sa panahon nga mga matay tang tanan, o niya sa buhi pa ka, wa kay panahon ni Kristo, wa kay pagpangalagad ni Kristo, gi-reject nimo si Kristo. Sa diyang hukman ka makaigsunan, pinaka-alaot kayo. Mamahitabo. So sa katao
nga mamatay nga wala sa Kristo siyang kinabuhi. Kay si Kristo ray dalan nga kitang tanan malangit makit siya.